manok. Let's go. So mga auntie, mga uncle, no, ihaw na ato ang manok. So ato din ang limpyuhan, bubuan na itong ininit para kuhaan na ito o baligo, no. So tani akong kauban mo ni siya mo limpyo karon. Ingon mo siya, nagpasigsalig mo siya ka na with tanduay. Automatic na, basa na anak permente. So let's go. So man na naglimpyo niya mga auntie, uncle. Dali ra kay na niya nalimpyuhan. Tungod kay murag sakto na og ubil. Samtang gilimpyuhan ato ang manok, uncle. Ato sa ning videohan ato ang mga fans niya na. Oh, say hi. Pag humana ko og video nila mga uncle, no, so nilipot ko sa liyo kay nangan nila og balot. So mukhaong tagbalot. Uy, wow. Kalami ang balot. Pinoy. So napay pero napay murag red horse ya, oh. So napay Paris, no. So ato nang gilimpyuhan ato ang manok. Waang na din nato naglamang lo mga kaangkol kay ato man tinibukon karon. So siguro nang pulutan unya. So when nagpuo siya ni na siya nako ang itlog, no. So mo itlog na ni manok la no. So kadunggon sa tamo sa akong talent so paminawa akong tingog. Dati-dati madalas mo akong tawagan, madalas mo akong i-text kahit saan. Wow. Pag humana kog kanta ganina angkol, sus giulan mig maayon. Bali na lang mig sugba sa among isda kay giulan mi didto. So karon ato na ning i-prepare ato ang tinibuok nga manok. So na siya pares. O di na mo ang pares na mo. Okay, so let's go. Nami kini mga angkol no kay binisaya lang gud. Di pa siya palupit mga kaangkol oh. So atong manok tan-aw na nato ron basig ni bokal na. So while gipaglantaw na mo gitilaw sa akong body. Pagtilaw tan-awa. Usog kayong kilat mga ka-angkol. Pero ni kuyawa na mga angkol kaya akong cellphone hapit mahagbong. So di po ta palupit mga ka-angkol. Mutilaw na po ta kay para perfect atong kuan ba. Iluto ron. So akong tilawan ni og sa gilam ni sa to ang tinibuok na manok. Ay sus ka perfect. Og di ara mga ka-angkol. Sumana ni atong finished product sa ato ang tinibuok nga bisayang manok. So sabhab na po ta ni mga ka-angkol no. Kalami. Kung bago ka pa sa aking page, baka naman